Motals, gawas motals. Mas mahita. Nakagaw na Pasko, may anak gini balay. May tanuya na. May anay. Ako ka din mamutol dito sa may Salvador di sa kuano na Kaya bangon. ako kikita pa salamat kay may mana nag-anniversary si Utit. May anak mo gyud. Anniversary ni Utit ka. Sige na eh. Sudah po. Wala naman ang lisa ko, Prince. Okay, ano na kanya. Okay, okay ra, sabi ka kaya, okay ra, nayaw ra. Ano, inarsahan, mga kawata na, puti lipayas, kawata na. Oo. Pagsunog ligit mo lang itol. Grabe kawatan sa mga do. Ikaw, maniguro pa rin ka day. Yung paano, yung mga papilis, ganyan mo. Butalo ito, yay, alis sa TV. Gino? Mo gino? Panik na mga tao. Panik naman na. Ako, kay taruto ka to eh. Ako di manghod na. Wala, lapit ka Robert. Wala, sa eskwela ka na. Wala, na Robert yun. Anong lapit sa vibrate, sila nang iton. Pasakpak nila sunog ito. Wala, nang iton. Lapit. Sapa na sunog. Gani. Lapit na no iton. Oh, na iton yun. Lapit. Ingna ko na sila iton. Iton di tapit. Na. Masukay kayo na, puti suka. Kasi sa Esquilanis kay. Na iton di tapit. Hindi mabuhat. Ano raw? Na, iton kitsil. Ayan na. Na, tapit na iton. Tag-iyas balay na umugabangan. Abang mo na sa una? Ya, tag-iyas katungkad ba? Itong movie ko yan ba? Kaya may lahat ya. Naghanap ang tao. Oh, nakala gisunugan yun. Una ka natin na malay niya? Kaya dagdag, kuha na tol. Palsi sa nanya lugar na tol. Media talamak sa. Palsi nga na yun. Narakit tingin, napit lang iton tingin. Pero makasunog. Kamay kinagdaan dia. Naganin sunog. Dagan niya tao. Ha? Minsan dyan? Kahit kinayaan na eh. Damar?